Welcome to Hi guys for today's video. Hi guys for today's video. Manguha taog Takway. for today's video. Manguha mig takway guys. Kanang mura na siya kung sa bamboo pa kay mura siya kuan ba. Kanang bamboo shot. Basta kuan siya baby siya nga kuan. Gabi, ana siya guys. Muda ko na siya kay mahimo na din siyang kuan. Planggana guys. Mahimo na din siyang gabi kumuda ko guys. Kuan siya kung sa Bisaya kay takway ang tawag. Tawag dito guys, di ba na rose no? White ka ma'am, sa kumama na. Nasa akong mama na guys. Sa kumama na guys. Hinay. Hinay. Diri ta magsugod sa ubos. Manguha na mig takway guys. Diri ta sugod guys. Nga butsiki. Akong tuluan ako mga anak ko kuwag takway guys. Butsiki daghan kay guys. Oh, daghan kayo. Dali na kay tuluan ta mon son pagkuha dali. Man. Nabali diri. Hi ate. Hi. Okay. Ana, kuha na sa punuan, kana sa punuan. Kana sa punuan na kang takway dili na mao Ginoo ko Mariusip. Kanang kuan. Kana bitang mura siya kuan, mura siya string. Kani. Kana string ba? Kato sa ubos. Hoy Diyos ko, di kabalo. O kana. Okay. Biraha, isa-isa lang. Isa-isa. Okay. No, di gud mo mabuhig bukid ay. Ana, isa-isa lang. Iso yung planggana. Ibuta yung planggana duli atipin. Nga silag takway guys. Tudluan ko nigbunit ko para mabuhi nig bukid. Ana, nakakuha na silag duha. Ikaw pinpin. Kuha ka? Luwi sa mga unggoy guys. Oy. Ako mga anak guys. Di ka balo manguha. Si Arins bud anak, buro man nagbitin. Kana bura mo manguha og string beans ba? Sige, bitbita pinpin kay pangita ate. Oh, why? Daghanan na oy. Very good kasi ate, kabalo na kate? Kabalo na pot ka. Sige, dalhan na imong planggana day. Unsa ano to ni pagluto? Adobohon. Adobong kuanan siya. Adobong takway. Kuan siya guys, mura siya kanang Abi pud ni mga gagmay. unsa ba ni sa Tagalog oy, basta sa kuan na siya taro kay pud ni siya nga klase din. Na siya yung mga sprout ba para nang gikuha ni Pinpin ay. Bira jud. Abi pa ni gagmay ma. Ano siya pagkuha guys, ay mura siya mo ano may. Na putura din siya. Rapin. Mapil pa ni. Ay nang gagmatoy kana rang tagas kuha Minita pud ko tagas. Naray na mga gagmay kani inani ay. Mga inani gagmay pa kay na siya. Ma. Hinay. Nagdadala sa planggana. Master na kasi ati manguha bay. Sila kung gipakuha guys. Pero makabalog yun. Napa. Muna pa. Nadaghan na kay dala si Pinpin hinay. Master na kasi ati bay. Na, ano tibe? Nakataasa na ati ay. Ato man diri tibe. Pakita sila. Mura siya kuan guys ay, mura siya og string. Mura siya string beans. Tagas gyapon siya. Be, tanan na to be. Nadagana na kay makaadobo na gyud taan ni. Kuano na to ni siya? Adobong takway. Kana mura siya sprout sa kuan guys. Mapila ni na dare. Ha? Apila ni na dare. Kabalo kag kuha na? Inahalo guys, nagkuha kog takway guys. Kuha sa pipin. Tanaw diri kay makita ang mga guys. Hi guys. Dere ay daghan ako. Daghan na kuha guys. Yung ate master na kay mo kuha guys. Ibira ra rin niya bay. Mapil po ni. Apil po na sige bira dabi kabalo ba ka? Kuska. Bira hagyud. Mahayang ka. Hala kakabalo siya guys. Hala kabalo na siya. Nadaghan na niya kuha oy. Ato si mong ate. Papin. Turi ate guys ay master na kay manguha. Hana ti be manako ate. Tagasa oy. Ikaw gunit be. Sige na ikaw tigdala guys. Nareklamo na siya. Ani makita ang uban ni ate. Luya gayo nimo oy.
Wala, maling kamot diha. Nakabalo lagi si Pinpin. Uy, sa bata nga gamay oy. Ina guys, 5 years old pa ko guys, pero kabalo na ko manginabuhi guys. Di tama na dili ka kakuha. Lanaybot niya. Wala mabuhi na siya guys. O kabalo na siya mga guys, gikoy-koy pa. Ay na na kuya, birahon raman na. Sige, bira. Bira gyud, sige. La. To yung Pinpin guys ay. Nilay kayo guys ay nanginabuhi gid siya guys. Ako siyang gitudluan guys para makabalo siya. Hala naputol jud. Very good Pinpin guys oy. Patanaw sa nimong kuha be. Yang ati guys sunan ni sutoy na. Ibili na diha kay bugat na kay na. Dari nanay. Biati be, biati be. Ra guys ay bita na be. Doon. Ipakita po tapan mo ni Pinpin. Dito lapit sa gamot. Dala tipog. Be si mama be. Ako lang letig kuha. Wala pa ni nakuha. Master na kasi Pinpin guys oh. Birahon na niya ron. Da. Master na kasi Pinpin oy be. Lumayan. Rutoy kayo pwede man nilab oh. Mautan man gyapon na lab oh. Tara. Master na kasi ate bay. Ah, bibi ah. Mo nakuha. Tanawa iya nakuha guys. So tanaw para makita ang guys. Na guys oh. Tara sa camera kay mo tanaw ang guys. Na guys nakakuha na kog takway guys. Na adobohon na mo ni. Ma'am, ibutan na diri ma'am. Ay, Kana nga tag. Di ato bang mo diri be. Ina. Thank you for watching guys. Thank you for watching guys. Ina, see you next time. See you next time. Amo aning adobohon guys. Na daghan kay mig na harvest guys oh. Yang papa ay nagkalingaw og lampas sa maisan. Masa na Hinay. to. Lato na tutos payag. Ano na muluton guys, manong adobohon sa payag. See you next time. See you later. See you next time. You should put magkunsa. Oo. Iyak atin na nang kamot og panguha. Oy. Hinay. Tinano manin ako guys. Na daghan na kay siya bunga guys. Edible man ni siya nga. Kuan guys, gabi. Ate. Hinay. Kabalo na si ate gugas bay. Kabalo ka ate. Mabuhi na gini si ate sa bukid. Naman mi sa paya guys. Diri sa kwan guys, Quezon guys. Naglaag mi guys. Mag-adobong takway si ate. Ipakita na mo niya ang adobong takway guys. Sapod si Pinpin guys oh. Pataba nga si Pinpin. Kuya ni si Pinpin ay gipatid yung singuta. Na. Ato na adobohon ha. Sige na. Kabalo na gid siya. Sige. Ipatulo og ayo para hinlo. Na. Kay mag-adobo mi guys. Nami sa payag sa bukid guys. Naglaag mi. Dari pa dyan may natulog guys. Dire pag mi natulog guys. Sige na, sige lili magkuan. Na, sige tilo ka. Ipatulog taro. Kaya ito nang adobohon karon. Ipakita sa guys bi. Aswata. Hina guys. Nara guys. Tara guys. Nara guys. Ingot kay ko guys. Nara guys. Inang sa ko.